Gapo, atong usa ka amigo, Oy, suman, say problema. ikaw ra ba hinungdan? Kaya nakig-challenge ka nga kung musulod si Alado o si Amik sa inyong simbahan, matunaw o masunog. Panghilom day, kapataka-taka ra ka. Aday ka statement gikan ako. Asa man ang videohan na nga niingon ko nilang duhang aladog amik. Hoy, panulod mo dito sa San Lorenzo Ruiz Cathedral. O di ba mangurog mo dito? Bakay ka possible to. Nga na day ko. Ihatag di kong challenge ikaw ba? Pataka-taka ra jud kay ka. Ikaw gapo, ikaw ang hinungdan gapo nga nahimong kadaot dinhi sa Pilipinas. Magpataka lang ka og yaw-yaw. Unsa bay ako'y hinungdan sa kadaot sa Pilipinas. Pag suroy, o malagi naman na awayan ng mga politikong politika dana. Kasobra ka kurakot sa ato ang Pilipinas. Nya ako na yun pasuminglan. Pag suroy, aksyon taga balaka ni mo. Mo nang gi-accept ang imong challenge sa duha namo ka mga igsuong Kristohanon nga nisulod sa inyong simbahan. Oh, gi-accept ang challenge sa duha ka igsuon ninyong Kristohanon. Den karon, Unya kay wa may nahitabo nila. way nahitabo. Ang resulta, ang Knight of Columbus nihatag og aksyon. Nya way nahitabo. Gapo, ayaw pabuta ang hampak sa Dios nga moabot nimo. O, wala may hampak ang Ginoong moabot nako. Kamo siguro. Nay hampak moabot ang Ginoo ninyo. Kay sumala sa inyong libro, ang mga Seventh-day Adventist gipangyud-yud mas impierno. Basahon na to ha, ng inyong libro. Nara inyong libro Ellen White, Last Day Events. Page 54. Mingon. Andaw Kapernaum, Seventh-day Adventist, who have had great light, which art exalted into heaven, in a point of privilege, shall be brought down to hell. Ipangyud-yud sa impierno. So kamo may mahampakan sa Ginoo ane na unsa man in taon mo. Unsa day ka? Mo nang niya nga bianista. Anis bitaw mi kayo, hashtag Knight of Columbus mo nang wala jud mi nagpakahilom anang mga isyuha. Diba? Knight Columbus, ayaw mo pagpataka o pakaso. Sa among mga kauban nga Seventh-day Adventist, igo lang may nagwali o nagpahayag sa balaang kasulatan kamatuoran. Nagpataka day ang Knight of Columbus og kaso. Gikasuhan day na inyong duha ka vlogger nga waman. Gihatagan lang og aksyon nga ipapublic apology sila sa ilang gihimo. Wala man na namo kasuhi kay og gikasuhan para namo. Hisos na nga priso na nakabayad, nakamulta pa na. Ikaw kapataka-taka ra jud ka ba? Ha? Kapataka-taka ra jud ka. Unya, asa may walis ka matuoran ana karon? Gawali di mo ka matuoran di ana sulod. Nga sige ra magali mo ni sulod mo diha sa simbahan, ya pagkahuman, niingon pag yun sa katapusan na to ilang video no. Niingon pag yun nga mauni nga dako ang ilang simbahan kay impierno hunon daghan mo ato sa impierno, di ba mo na ilang pamahayag o awa? Basta dako gaw daghang ginagdagro. Kay kung gamay lang di mo matuman ang Matthew City 3:14. All around Sila gid ko na akong Facebook page. O di ba yaga-yaga na? Mayo ganin na kay public apology lang mo. Nalaing relihiyon pa to. Ipag-ihaw na mo. Kabaklay na gabit-bit mo sa kaugalingon yung ulo. Mo na diya. Karon, unsa naman ang nahitabo? Nahimo naman Babylonia ang simbahan sa Mindoro. Unsa may nahitabo dito? Gihimong diskuhan, gihimong concert. Tanawa na yung trabaho. Unya nga nung magreklamo man ka kung gihimong concert ang mong simbahan, inyuha din ang problema. Ang problema man nas Katoliko. O sabay labot nyo anak nga musawsaw man mo. Pag sure oy. Unya isa pa, wala na may problema anang nahitabo diha sa Mindoro nga simbahan sa Katolikong naiga concert kay nangayo nagpasaylo ang mismong pare ug ang obispo ug ang artista nga mismong nag-concert diha. Ang simbahan nagtudlo magkapasayloan. Muna nga naa gyud mi aning pagpaubos. Kamo gabalag-blag inyong vlogger. Wala na ngayog pasaylos na hitabo, di gireklamos Knight of Columbus. May gani kay pasaylo lang. Kay og gidayon ang kaso or lain pa tong relihiyon. Ipamatay na mo dito sulod. Pa silang luoya, no? Ana na siya. Munang ayaw mo pataka-taka og pamasangil.